Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Miyerkules, pitsa 14 sa bulan sa Hunyo sa tuig 2023. O karon mga igsoon na niya nakita sa ikanapulo nga simana sulod sa tuig. O ikanapulo nga simana gikan sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Mateo, Kapitulo 5, versikulo 17 ngadto sa 19. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, ayaw ninyo hunahunaa, nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises, ug sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ako muanhi aron pagsalikway niini, kundili aron paghatag niini sa hustong kahulugan. Timan-i kini, samtang may langit pa ug yuta, bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing jutay nga bahin sa balaod, dili gayud sa iluan hangtod matuman ang tanan. Busa ang dili magtuman bisan sa labing gamayng bahin sa kasuguan ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong labing iwit sa gingharian sa langit. Apan ang nagtuman sa balaod ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong dako sa gingharian sa langit. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.